Ang Ginoo mao ang atong maayong magbalantay o ang atong magtutudlo. Duha lamang kini sa mga butang nga mamahimo natong masulti mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kanong kinahanglan nato mahibaluan kining mga butanga aron nga kita may sama usab kaniya ug nga atong masunod ang karakter sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya gihimo man kita sama sa iyang hulagway. Sa atong ebanghelyo atong makita nga nailhan na pag-ayo si Kristo sa mga katawhan bisan asa siya mopaingon. Og tungod niini ang mga tao kanunay nga mudugok kaniya. Busy kayo siya ug ang iyang mga apostoles nga ultimo gani ang pagkaon og pagpahulay, di na nilag kahimo. Tungod kay permi man sila dumugon sa mga tao. Mao nga nagdesisyon si Ginoong Hesukristo nga muadto sa usa ka awaaw nga lugar aron nga makapahulay unta sila bisan kadyot lang. Apan bisan niini wala gihapon nahitabo kay gisunod man sila sa mga tao. Si Ginoong Hesus nagpakabisi sa iyang pagtuman sa kababuton sa iyang amahan sa langit. Mao kana ang gihimo ni Ginoong Hesukristo. Imbes nga magsige lang siya higda-higda o magsige lang lingkod-lingkod, no? Busy kay siya sa pagtuman sa kababuton sa iyang amahan. Nagwali siya sa mga katawhan ug mismo ang iyang kaugalingon nga kaayuhan, iyang gisakripisyo para lang sa mga katawhan. No, bisan ang iyang kaugalingon nga comfort. Imaginon, di ka na makakaon tungod kay dumugon ka permis sa mga tao. Diba? Ingana biyang kinabuhi sa artista. No? Atong panahon bitaw karon, naaga ni artista bisan pagtabunan na niya iyang tibok naong. Pero kaning mga fans anang artista, kaila gina sila. Kung kinsa gina siya. Magdumog na dayon, no? Kita nato sa social media nga ang mga artista nangaon uban ang ilang pamilya, wa gyapon kalinaw kay ang mga fans nagdugok didto. Sige pa picture, sige pangayog autograph, bisan og kauban sa maong artista nga pamilya nangaon lang sila ba? No? Ug ingana gid ang kinabuhi sa tao nga ilado, no, sama ni Hesus. No, dili man to siya celebrity, no? Pero nailhan siya tungod sa iyang pagpanudlo, sa iyang pag-ayo, sa mga masakiton, paghingilin sa mga yawa. No? Tungod kay magtutudlo usab siya o nakita nila nga dili lang siya ordinaryo nga magtutudlo. Dinhi nato makita kung unsa nga klase nga magbalantay o leader si Ginoong Hesukristo. Iyang una siguruhon ang kaayuhan sa iyang mga katawhan bag-o ang iyang kaugalingon. Sa atong unang pagbasa, atong makita diya sa Jeremias 23, no, Jeremiah 23, naghatag ang Ginoo og pasidaan sa mahitabo sa mga magbalantay o mga leader nga magpatibulaag o magpahisalaag sa mga karnero o sa mga katawhan. Iya kunong silutan ang mga magbalantay nga maghimo niini. Mauna nga mga igsoon, kami nga inyong mga lidere sa simbahan, kamo among responsibilidad, ilabi na sa inyong pagtubo sa mga espirituhanong butang o sa inyong relasyon sa Ginoo. Amen? Amo ang responsibilidad nga makakaton kamo sa mga pamaagi sa Ginoo. Among responsibilidad nga kamo makasunod sa kabubuton sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Mao nga ayaw kamo og kalagot kanamo kung kami mutudlo og mubadlong kaninyo. Ilabi na kun adunay mo'y nahimo og gihimo nga sukwahi sa balaod sa Ginoo. Kay nganuman kami ang paninglan sa Ginoo, no? Tungod kay dili namo kagustuhan nga kamo mahitumpawak og malaglag
dili namo kagustuhan nga mangadto mo og impierno. Kisa gusto ninyo moadto og impierno? Wala man di ay. No? So mauna nga amo gyung responsibilidad kutob sa among maabot, no? Nga tudluan mo sa mga butang nga espirituhanon. No? Although tinuod man at the end of the day, bisag unsaon na mugtudlo, naa gihapon sa inyo ang desisyon kung musunod mo sa Ginoo o dili. Apan kalakip anang inyong pagdesisyon mao ang among part. Kay kung dili mi muhimo sa among part, mo nang dali ra sa inyo ang pagdesisyon nga di ko musunod sa Ginoo. Kay ngano man, wa man mo'y nakita nga effort gikan kanamo sa pagtudlo, no? Labi na sa pagbadlong, no? Sahay dagan ka nato masuko kung badlongon. Ano masuko mo badlongon? Nga para man sa inyong kaayuhan, no? Usahay ang uban musulti pa nga so man si Father Rex o nga mura man siya og mura man nag-correct magstorya, mura man nagminyo. Di ba? Dawi musulti murag kuan, murag minyo, mura bag na asawa, mura bag na mga anak, murag correct. No? So ang inambot pasabot nga wa pod koy katungod mo kasal lugar, edi ko minyo. Ang kasado ra mo'y pwede mo kasal, dili. Kaya ang among gitudlo sa inyo, balaod og prinsipyo sa Ginoo. Amen? Di na magmatter kung saan ninyo nakita diya. Bisan pagbata pa na nako pa. Pero sa ngalan, kung example kung naapay mas bata nako, unya labaw na sa ako, mutahod ko ana. Ano man, kay maunay gibutang sa Ginoo, ibabaw nako. Kaya ang katuyuan anang tawhana, mao ang tudlo, no, kanako, nga aron masabtan nako kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, unsay mga butang ang himuon. Mao gyapon kanatong tanan. Mao na ang purpose namong magbalantay. Ingon ang atong first reading, silutan sa Ginoo ang mga magbalantay nga ang ilang tumong mao ang magpahisalaag o magpatibulaag sa mga karnero. Whether we like it or not, dagan kayo mga church leaders karong nga panahon nga ang tumong lamang nganong anaa sila sa simbahan kay ang pagpangwarta na ay mga personal nga mga motibo, no? Abi siguro nila og sayon kaayo nga magdala og kongregasyon, no? Kwarta-kwarta ra man ang una-una. Mauna nga dili kini sayon. Apan dili ka na buot pasabot nga muundang kami kaninyo. Amen? Amen, mga clergy? No? Ana magid na ay mga badlangon nga karniro, giignan nga diri ra muagi gid didto, no? Na ay mga pabuta-buta, na ay pabungol-bungol, sige na lang. Mabitaw nga makita ninyo nga ang staff, pastoral staff or gitawag nga cruiser sa atong obispo nga ingana gid ang yang design nga naay pina-curve, no? Kaysa gikaingon ni Father Azul last Sunday nga pag ang usa ka shepherd magbalantay, pag mo action nagiglayo ang karniro, mo na yang gamiton pagbira sa maong karniro, pabalik sa turil. No, dili turil Davao. Turil ba? Kanang tangkal ba? Okay? Aron dili may salaag. That is the symbol of the authority of a bishop. Ilabi na sa atong obispo. He is our chief shepherd. Okay? Siya ang gitugahan sa Ginoo sa atong simbahan, sa atong diocese. Ang Ginoo naghatag kaninyo og magbalantay pinaagi kanamo. Kami ang inyong mga magbalantay sa inyong kalag. We watch over your souls. Okay? It's our responsibility nga ang matag usa kaninyo gyud dili mo paingon sa impierno. Sa pamilya nga set up, magisgot ta bayan sa pamilya. Kinsa man ang mga magbalantay nga gihatag sa Ginoo, mao kini ang mga ginikanan. Ang ginikanan mao ang gitahasan sa Ginoo nga mahimong magbalantay sa pamilya.
pagsiguro nga ang tibuok pamilya naghimo og naglakaw sa kabubuton og pamaagi sa Ginoo. Mauusab nga kamong mga anak, pamati mo sa inyong mga ginikanan. Amen, mga anak. Amen. Mga anak, asa man mo? Pataas kamot, ama mga anak dire. Oy, pamati mo sa inyong ginikanan. Kay sila ang gitahasan sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Dili man sa tanang panahon moagri mo sa desisyon og mga pamaagi sa inyong mga ginikanan apan dili malalis nga sila ang gihatagan sa Ginoo og otoridad sa inyong kinabuhi. Amen? Dili sa tanang panahon, no? Insakto inyong ginikanan, insakto mo ang ilang pamaagi, Diyos nun, sahayawanon. No? Pero, di po na mawala nga sila gyud ang gibutang ibabaw nato. Okay? Mao bitaw nga ang usa sa sugo sa Ginoo gikan sa napulo ka sugo, mao nga tahura ang inyong amahan ug inahan. Okay? Madagang kay mga suwail nga mga anak karon. Bata pa gani magbuot na sa iyang kaugalingong gusto. No? Ayaw mo pag-ingana. Samtang nagpuyo pa mo sa balay sa inyong ginikanan, ayaw mo pag-ingana. Kay ilahan ng balay. Ilahang balaod ang matuman. Kung able na ka, o doon na kay kaugalingong pamilya na, nahala sige, paghimo og kaugalingon nimong balaod. Pero samtang nga naa ka sa balay sa imong ginikanan, ang matuman diha ang imong ginikanan. Amen, mga anak. Di mo magsuko-suko, no? Kung badlongon mo sa imong ginikanan. No? Ipalimpyo mo sa imong balay, ay mong suko-suko. Labong bitag laag, abtik ayo. Di ba? Niya, magsukol-sukol dayon sa ginikanan dayon. Magtubag-tubag sa mama. No? O, murag na ko na dongga nag-amen. Amen. Magtubag-tubag sa mama. Huwag mo nasayod nga inyong mama mao'y nagdala sa inyo sa siyam ka bulan. Nga pwede unta to sila di magtinarong sa ilang pagdala sa inyo. Apan tungod kay pinangga kay mo nila. Mauna nga gitarong gid mo nila. Wa gid mo gipalamukan. No? Tanang gusto ninyo, kutob sila makaya, ihatag. Yan na po yung mga ungrateful nga mga bata, mga anak, mga ingrato, o ingrata nga mga anak, murag si kinsa. Tungod kay mas bright pa ka sa imong ginikanan, dili nabot pasabot nga pwede na nimo tamak-tamakan ang imong ginikanan. Amen, mga ginikanan? Nagyod. Nang ayaw ayaw ninyo gubaa ang structure sa authority nga gihatag sa Ginoo. Ug labaw sa tanan si Ginoong Hesukristo ang atong maayong magbalantay. Jesus is our good shepherd. Giunsa man niya kini pagpabati og pagpakita kanato. Giunsa man pagpakita ni Ginoong Hesukristo nga siya ang atong maayong magbalantay. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 11, nag-ingon si Kristo, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. The good shepherd will lay down his life for his sheep. Okay? Ang maayo nga magbalantay, ang maayo nga leader, no? Mao kini ang klase sa magbalantay nga andam ihatag ang iyang kinabuhi para sa iyang mga karnero. Ang kamatayon ni Kristo sa krus, lakip kato sa iyang pagkamaayong magbalantay. Hunahunaa kini, kita nga wala nakasinati og nakakita mismo kang Hesus sa panahon niya diri sa kalibutan. Gipakamatyan gani ta niya. In short, giisip niya ang tanan nga katawhan nga iyang karnero. Bisag kita
karon nga wala ta makasaksi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Pero lakip ta nga gipakamatyan niya. Kaya nga naman, ang iyang pagtanaw natong tanan, kita ang mga karniro niya, lakip ta sa pundok niya. Ug sa mga umaabot pa nga mga katauhan. Mao nga magpaduol ta kanunay kang Ginoong Hesus. Dili ta magpalayo sa iyang pagbantay ug paggiya. Dili gid ta mo palayo sa atong Ginoo. Dili gid ta magpahisalaag, kanang tuyoon nato mawala ta ba? Ang atong tema nag-ingon, siya ang atong maluluyon nga magbalantay ug magtutudlo. Bisan usahay gahi ta og ulo, tuyoon gid nato magpalayo sa Ginoo, apan wala ang iyang pagkamaluluyon. Amen? Sa usahay mga gahi ta nga mga Kristohanon, gitudloan na ta nga mao ni atong sundon. Sunod lang gid gyapon ta sa atong kaugalingon nga pamaagi. Pero taliwala pa ni ana, wala ang pagkamaluluyon sa Ginoo. Butawag gyapon siya nato nga pabalikon ta niya sa iyang presensya. No? Some of us, no, naka-experience ta ni ana nga punto sa atong kinabuhi nga nagsimba, nag-alagad na ta sa Ginoo ug niya niabot ang adlaw nga nawala ta, naisalaag ta. No? Pero dili nabot pasabot nga naisalaag ta, wala na ipakialam ang Ginoo. Sige gyapon sa panawag nato nga uli na. Uli na diri nako. Pero usahay kay tuyo malagi nato nga magpabuta-buta, magpabungol-bungol sa iyang pagtawag. Pero timan-i nga dili siya mahutdan ug pasensya nga maghulat nato. Amen? So, people come and go in the church. Ang mga tao musulod, mugawa sa simbahan. Some will stay, ang uban magpabilin, ang uban mubiya. Okay? But God, who is so compassionate, okay, maluluyon, will always call out to His sheep. Kanunay siyang mutawag sa iyang mga karnero. Timan-i nga, ang Biblia nag-ingon nga ang Diyos wala mag-ihap sa atong mga sala. God does not count men's sins against them. Walay libro ang Ginoo nga nasa listahan nga pila nakabuk imong sala nga nahimo, ikapila na kanya gipasaylo. Wala ingana sa Ginoo. Okay? What's important in the eyes of God is if you come back to Him, kung mubalik ka niya, He will always be ready to forgive and accept you. Andam sa kanunay sa pagpasaylo o pagdawat nimo. Bisan unsa pay nahimo nimo nga dako nga sala. Bisan pag ikapila na ka nagpakabuta og bungol sa iyang mga pagtawag sa imong kinabuhi. Once mubalik ka niya, pasudlon ka sa Ginoo, balik sa iyang presensya. Ang pangutana, andam ba ta nga mubalik sa iya? Okay? Andam ba ta nga maminaw sa iyang pagtawag ka nato? Andam ba ta nga mutalikod sa atong karaan nga pagkinabuhi o musulod ni ining bag-ong kinabuhi nga gihatag ni Ginoong Jesucristo nga mao ang atong maayong magbalantay. Amen? Timan-i, ang Ginoo dili sama kanato nga adunay limitasyon. Okay? Dili limitado ang Ginoo. Ignay mong tapad, dili limitado ang Ginoo. Sa atong responsorial psalm reading karon, nag-ingon nga ang Ginoo mao ang akong magbalantay
og walay nakulang kanako. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Kanunay nga nag-awas-awas ang iyang gugma ug kaluoy alang kanato. Tiaw mo na. Asa ka makakita og Ginoo dire sa kalibutan sama ni Ginoong Hesukristo nga nag-awas-awas kanunay ang iyang gugma ug kaluoy para kanato. Wala gyud. Wa gilaing Dios. No? Sa uban nga mga kultura o pagtuo, kung maka-offend ka sa ilang Ginoo, kinahanglan nga maghalad ka niini, kinahanglan nga imong himuon kini, no? Aron nga mura ba og mamuyok ka sa ilang Ginoo. Mura bag puyokon, mura ang image sa ilang Ginoo kay murag Ginoo nga nalain sa imong gihimo. Apan ang Ginoo dili na malain sa atong gihimo. Kay nganuman ang iyang gugma o kaluoy mas labaw pa sa kabug-aton sa sala nga atong nahimo. Dili matandog ang Ginoo niya na. No? Dili makuhaan ang iyang pagka-Diyos kung makasala ta. Nagpabilin siyang Diyos gihapon. Kaya nga naman, because His love and mercy surpasses everything. Pagkanindot sa Ginoo nga atong gialagaran. Sahay, dili pa mawala sa atong kinabuhi ang atong gitawag nato nga guilt. No? Dili mawala sa atong kinabuhi ang guilt, labi na kanang gikan bitaw tanay sa laag. Unya, sige lang gyapon tagkuan sa atong gaugalingon ba nga dili ako ginibuhaton kay mamawi gid ko sa Ginoo. Mamawi gid ko sa Ginoo kay dako gid ang sala sa Ginoo. No? Mga igsoon, dili ingana ang pagpahimuot sa Ginoo. Kung gusto ka mahimuot ang Ginoo, aside nga aduna kay pagtuo, balik sa iya. Pag kinabuhi o kinabuhi nga bag-o kauban na siya. Amen? Ayaw ninyo daog-daoga inyong kaugalingon sa guilt ba? Nga guilty na lang mo kanunay. Dili gyud mag-alagad di ko sa Ginoo kay kulang ra gid sa akong pagpakasala sa una. Wala na to. Kung nangay kagpasaylo ato sa Ginoo, wala gi-erase na to sa Ginoo gawas kung baliko na sadto nimo. No? Pero kung nangay ka nagpasaylo o tinuray ang imong pagbag-o sa imong kinabuhi, unsa may imong kahadlokan nimo? Wala. Kaya nga naman, kay taliwala ni anang tanan, mas magpasulabi pa ang pagigugma sa Ginoo. Diba? O kana nga gugma, maupad unta na ang mo manifest sa kinabuhi, sa pamilya. Sa mga pamilya ba? Nga, bisag kinsa pa na nga membro sa pamilya, nakasala, nahisalaag, nagpagaygayg ulo, pero ang ilang sala o ang ilang nabuhat nga dili maayo, dili unta magpasulabi kaysa inyong gugma ngadto kanila. Hinaot nga ang gugma maoy maghari. No? Mabitaw nga, ingon ang Biblia, for love covers a multitude of sin. Ang gugma maoy nagtabon sa daghang sala. Ug mo nagibuhat ni Kristo sa kalibutan. Tungod sa iyang kamatayon sa krus, tungod sa iyang dako nga gugma kanato, bisan unsa nga mga klase sa sala, mapasaylo na karon. Mo na nakadawat ang kaluwasan. Mo nang di nimo kinahanglan daog-daogon imong kaugalingon. Nga basing karon nalain pa ang Ginoo kaysa una minister ko nya karon drug addict nako. Ano ba? Basig nalain pa ang Ginoo sa ako kay wala ko'y simba-simba. No? Siguro ang inyong leader pa siguro may pwede malain. Kay tao ra man na. Pero ang Ginoo lagi sa akong giingon, walay limitasyon. Dili nimo pwede sukdon ang Ginoo sa imong kaugalingon nga sukdanan. No? Ang iyang kalinaw manggani dili gani nato matugkad, how much more ang iyang gugma og kaluoy. So stop beating up yourself. Amen? Ignay mong tapad, gihigugma ka sa Ginoo.
Lingia ang pikas, gigugma ka sa Ginoo. Gigugma mo sa Ginoo. Kinahanglan ma-remind ta ni ana. Amen. Kay usahay ka nato ang kadaghanan nato nakalimot na nga gigugma na ita sa Ginoo. Motuo ba mo anak nga gigugma mo sa Ginoo? Diba? Usahay kinahanglan ta tuktukon ang atong ulo aron nga makadumdum ta nga gigugma man ko sa Ginoo. Pero timan dilibot pasabot nga gigugma ka sa Ginoo, mag-abusar ka na sa imong kinabuhi. Gigugma bitaw ko sa Ginoo, ingon si Father nga kumangain ako pasayloon dako niya, magpakasala na sad ko. Ang akong buot pasabot nga bisan pa magmoabot ang punto sa imong kinabuhi nga kana nga klase nga desisyon imong pilion, timan nga ang gugma sa Ginoo gihapon ang magpasulabi sa iyaha, dili ang imong sala. Ang dakong pangutana mao ni, unsa man ang atong response sa gugma ug kaluoy nga gipakita sa Ginoo kanato? Unsa man ang atong tubag? Karon nga nasayran man nato, nasayod naman ta nga gihigugma ta sa Ginoo o gikaluy-an ta sa Ginoo. What is our response? Muna akong giingon, mag-abusar ba ta? Mo ba na atong response nato sa Ginoo? Or hinoon magpuyo ta og kinabuhi nga makapahimuot kaniya? Magtuman ta kung unsay gisulti niya sa atong kinabuhi. Maglakaw ta diya sa iyang pamaagi ug sa iyang kabubuton. Magsimba o mag-alagad ta sa Ginoo. Kana ba atong buhaton? Diba? Kaysa mag-abusar ta. No? Ignay mo tapad, dili ka abusado nga Kristohanon. Dili ta mga abusado nga mga Kristohanon. No? Ayaw abusari. Tungod kay nasayod ka nga ingana ang Ginoo nga atong gilagaran. Ngano man, kay dili na makapahimuot sa iya. Ang gusto sa Ginoo, the very reason nganong si Kristo namatay dito sa cross. Take note speaking of namatay, atong klarohon kay usay ang gubay agka-confuse niini, no? Si Kristo namatay sa cross. Ang uban mingon, si Kristo nagpakamatay sa cross. Wala nag-suicide si Ginoong Kristo sa cross, ha? Atong klarohon na. So, si Kristo namatay didto sa cross. Kaya namatay magid siya didto. Buhi pa man to siya, di ba? Naka 7 last words pa ba siya? Po man siya nisaka didto nga iyang gidugsok sa lansang iyang liog. Patay. So, ato nang klarohon, si Kristo namatay sa cross. Wala siya nagpakamatay sa cross. Kaya kung imo nang i-translate, Jesus committed suicide on the cross. Wala siya nag-suicide. Okay? Si Kristo namatay sa cross para lang sa usa ka rason. Tungod sa dakong gugma sa amahan ngani sa kalibutan o ngani kanato. Diba? John 3:16, for God so loved the world. Diba? Tungod sa dakong gugma sa Dios ngadto sa kalibutan. Ang pangutana, kaya ninyo ihatag ang inyong kinabuhi para sa gugma? Mga ginikanan, kaya ninyo ihatag ang inyong kinabuhi para sa inyong gugma sa inyong pamilya? Siyempre. Sa mga klase nga ginikanan kung di ka nimo ihatag ang inyong kinabuhi para sa inyong pamilya? Diba? Kamu ba ang magbalantay sa inyong panimalay? You will do everything para sa inyong pamilya, bisan pag kamo ang masakripisyo. Maugya po na ang gihimo sa Diyos Amahan. Ang iyang kaugalingon nga anak nga si Jesucristo mao ang nahimong sakripisyo. No? Si Jesus nga inosente kaayo, putli, walay sala, maoy gipadala sa kalibutan. Aron, ang tanan nga sala sa kalibutan, mapadulong sa iya, o ang bayad sa sala, mao ang iyang kamatayon. Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of life is through Jesus Christ.
Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ang kamatayon ni Kristo, but again, unsay purpose? Ang gugma. Mao na nga maghinigugma ay gid ta. Dili ta magpinahitay sa atong mga kaugalingon nga pamilya, no? Nasayod man ta nga dili tanan natong membro sa pamilya ganahan ta, no? Naatay mga parinti nga di ta ganahan. Naatay mga membro sa pamilya nga ato ging nagluib kita pag-ayo. Nga nagsaad na kita kaniadto nga di na kita kailhon nga akong kuan. No, gitamna na kag kawayan. Gitikuta na kag itom nga kandila. No? Pero dili na mao ang ehemplo nga gipasabot ni Kristo. Gusto niya nga maghinigugmaay ta. Dili ang atong tungod sa atong kahuyangon maguba ang atong pamilya. Sugot mo, tungod lang sa pagka-imperfecto sa membro sa pamilya, tungod lang sa sala nga ilang gihimo, magbungkag inyong pamilya. Sugot mo, anak? Dili gyud. Anak karon, unsa may inyo ipasulabi? Ang ilang kahuyangon, ang ilang sayop, o ang inyong gugma sa usag-usa? Okay, the reality is, ulahin na nato ma-realize ang maong gugma pag nawala na ang membro sa pamilya. Pagwa na diha, kaya pa rin tamingon, I love you. No? Kauban na sa buhi pa, sige ra pakan og bulad. Karon nga namatay na, palitsunan man lagi. Kaya man magpalitson. No? Sa buhi pa, way ikahatag. Pero pag panahon lagi sa BJ, lagi puno laging garapon. Say, baliktad atong mindset. No? Ngayon naman, puno na lang ta sa pagmahay. Puro na lang ta mahay-mahay. May palagi. May palagi. Ano man, wala na ito napakita sa ila ang gugma ni Kristo. Sugot mo, tungod lang sa kahuyangon nato, sa atong mga kahuyangon dire sa simbahan, mga kahuyangon namo, mga kahuyangon ninyo, mabungkag ang Cathedral of Christ the Redeemer. Sugot mo, anak? Tungod lang, anak? Tungod kinasayop ang imong isig kataw? Mabungkag na ang simbahan? Dili, oy. Gugma gihapon ang magpatigbabaw. Amen? Pero hukman man na ito ang tao. Simba na sa ni makasasala, oh. Nangalawat na sa ni kumpisal, oh. Naayo sa ka clergy, dila na ko panganlan, kaya di man po taga dire. Naingon siya nga, nga naman nga siya na ordain lagi na siya pagkadikon lagi. Kana siya ba nga na ordain man siya pagkadikon, dali kina na ordain pagkadikon Niya gitubag siya sa iyang kaubang nga clergy. Ikaw gani giordain gani ka nga pare, wa man gani nangutanang Ginoo nganong giordain ka. Di ba? Masay, dali ta makahukom tungod sa kahuyangon sa ato ang isig katao. No? Pero dili na to trabaho ang paghukom. Unless kung judge good ang imong profesyon. Kung judge ka sa korte. Man imong trabaho paghukom. Pero kita, isip mga Kristohanon, dili na to trabaho ang paghukom sa uban. Ang atong trabaho, kabalo mo unsa, ang paghigugma sa ila, taliwala sa ilang kahuyangon. Amen? Mga banag asawa, kaya ba ninyo higugmaon ang inyong pares? Taliwala sa ilang kahuyangon? Naman si Manang, oh. Yeah. Di ba? Pag kaminyoon na galing ni Manang, yor. Kaya ba ninyo tumanon nga ang inyong gisaad sa kaminyoon nga in sickness and in health, for richer or for poorer, nga kamatayon ray mubulag ninyo? Kay mga sayop man gid ta. No? Mga pandol gid ta. Maigsoon. Along the way sa atong kinabuhi, makakumit ta og mga sayop, magamay man o madako. But
The question is, kabubuton ba sa Ginoo nga muundang ta paghigugma? Dili. Dili na kabubuton sa Ginoo. Kay pag muundang na gani ka paghigugma, okay? Pasabot ka na, nga dili na kaiya sa Ginoo. Kaya ang gingarian sa Ginoo, gugma man. Ang gingarian sa yawa, puro pagdumot. So asa magkakaroon nga gingarian? Giundangan nimo higugma imong parente, tungod lang kay nakautang sa nimo niya, wala ang bubayad nimo? Inga na ba na? Nangatawa ra bang gipangutangan, no? Ha? May muundang kag higugma sa imong kauban sa simbahan nga silingan ra nimo? Tungod lang sa sayop nga iyang nahimo? Tungod lang kay moingon ka nga nanasaning misa de Gallo rag pakita may pako kay kada Domingo gid ko magsimbag yun. Diba? Muundang batag higugma? No. Because God's will for us is to love one another. Love one another. Dili love one another. Magnilabuanay ba? No? Higugmaa. Kanay tanawa na imong tanawa ng dagway sa imong tapad. Tanawa ng dagway sa imong tapad. Tanawa ba? Tanawa. Angayan ba na igugmaon? Tanawa. O tanawa. Tanawa na inyong mga dagway. Tanawa. Angayan ba na igugmaon? Kisay moingon oo. Pataas kamot ang moingon oo. Ang moingon og dili. Balos pod mo katong gitanaw ganina. Tanawa na pod sila karon. Tanawa. Angayan pa po na sila igugmaon pod. Angayan pader, kung makamake up. Kung di na makamake up pader, wa again, perting batiag is now, murag hipon. Di ba? Bisan unsa pa ang imong opinion o kung sa imong gusto isulti, angayan gid na higugmaon sila. Nganuman, tungod kay kitang tanan mga anak sa Dios. No? Bisan pag di ka ganahan anak niya, higugmaon gihapon nimo na siya kay maok kana ang trabaho nato. Okay? Magpabilin ba ta nga mga gahig ulo nga mga karniro o magpaubos ta og mobalik sa pagsunod kaniya? That's why kinahanglan maantigo ta mahigugma. Kay ang tao nga dili maantigo, mahigugma, walay lugar sa gingharian sa Ginoo. Kay mismo lagi ang gingharian sa Ginoo, gugma. Diba? Ingon ang Biblia, Matthew chapter 6, no, verses 24 to 34. Bisan gani ang ulan ug ang adlaw, nakabinipisyo gihapon ang mga makasasala. Diba? Kita ra ba ang nakabinipisyo sa ulan o sa adlaw? Dili. Bisan ang pinakakriminal sa tibuok kalibutan, gihigugma na sa Ginoo. Mo-agree mo, ana? Bisag ka ng imong kauban sa balay nga di hinimba, gihigugma gyapon na sa Ginoo. Pero dili nabot pasabot nga magpabili na lang hangtod sa hangtod, di na mo simba. Kaya again, sa akong giingon kaganina, dili ta mga abusado nga mga Kristohanon na atay angay buhaton. No? So, atong ipakita sa ila nga gihigugma gidi ay sila sa maayong magbalantay. Nga ang maayong magbalantay, daghan pang space sa iyang turil, sa iyang gingarian. Og andam siya mudawat kanatong tanan, makasasala man o dili, perpekto man o dili. Kristohanon man o dili. Bisang gani ang mga tagalayang relihiyon. Islam, Muslim, unsa pa nang mga tribuwak-wak, no? Sa panang mga tribo diha. Gihigugma gyapon na sila sa Ginoo. Kay nganuman, kabubuton sa Ginoo nga ang tanan nga tawo sa kalibutan makaila kaniya og iyang kabubuton nga ang matag usa makabaton og relasyon og kasinatian kaniya. Amen. Palihog manindog.
ang credo